Miabot na sa 87 ka mga latagaw nga iro nga gipang abandona ug adunay mga diferensya ang gisalbar sa usa ka dog rescuer sa Zamboanga City. Apan nabalaka kini tungod kay napuno na ang ilang shelter. Ania ang report. Sa 63 ka mga dagkong iro samtang 24 ka mga itoy ang makita sulod sa compound kung asa nagpuyo ang 40 anyos nga si Mercy Sucro, taga Morning Breeze, Talon-Talon, Zamboanga City. Ang maong mga iro naluwas ni Mercy sa kadalanan sa Zamboanga City. Gani, pipila sa na-rescue nga iro ang may diferensya sa lawas. Kaning mga tulo ka itoy, mao ni ang nakit-an ni Mercy Sucro sa usa ka imbornal sa usa ka mall sa Zamboanga City. Samtang kaning usa ka inahan ug 1, 2, 3, 4, 5, 5 ka mga itoy, mausab ni ang mga iro nga iyang nakit-an sa usa ka junk shop nga gipasagda na, busa iya na lang ning gi-rescue. Sa karon dakong hagit kang Mercy ang pag-atiman sa nagkadaghang mga iro nga iyang na-rescue. For now, ang pinaka-struggle namin is yung food. Kasi medyo nagsitaasan talaga yung presyo ng dog food ngayon, yung rice. And then yung area namin kasi kulang na kami ng space kung saan ilalagay yung mga dogs kasi maraming dumating na mga puppies na bagong rescues. Gidugang ni Mercy nga pipila sa mga iro ang adunay mga sakit nga iyang ginapatambalan sa veterinaryo. Ang numero 1 kunong rason nga nagkadaghan ang mga latagaw nga iro tungod sa mga irresponsableng pet owners. Ayaw natin maabuso yung ating mga inaalagaang mga aso or mga pusa. Better keep them sa inyong area. I-contain nyo sila and dapat hindi sila pinapagala-gala sa kalsada. Kasi once nasa kalsada sila, kahit sino pwedeng manakit sa kanila. Nabisita na sabkuno sa Animal Welfare sa Department of Agriculture 9 ang iyang balay, human kini mag-apply og Animal Shelter Accreditation. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.